Maadjong adlaw ninyong tanan. So lumipad na po ang among team kay para manguha og lubi. Kuyawa ni mga lubi ron oy, manglupad naman. So manguha mi karon og kanang lubi kanang manunga-nunga sa Amazon og lubi kay para kana ito murag medyo rare dan nga pagka soft. Kay para ingredients sa ato ang Alaskan king crab. For the first time makaluto na gazug ko og Alaskan king crab, dili lang kay basta-bastang king crab, Alaska pa jud. Di ba kay kuto ra ba tas Alaska kondisada. Munang karon makahawid na jud tag Alaskan king crab. Ini siya agresibo. Siya pala sa limango. Arima! Tab-taban iti. Puro gawas. Kagawas. Og buwa pag option. Unang mga traffic light kanang yellow, green, ito. Ito kung kapapang. Diha kita. Ano mo itong ano na? Nana! Ano yung katawan ni Pilipol, gapon na hotel, walwa, lagi kitawa, Chris, hindi ko yung kainom. Bisay ana na kayo magkasabot! Meeting lagi, be! Kabanan mo! Batagak, tawak-iwak ni kong tayo. Kuha, magkulong ang talya, kulong ni. Ay, gati man, lagi pagkakas. Pangulay, ikaw mo yung So naman na may kuskus sa lubi. So kaning lubi nga nakuha ni Papa, nasagulan ni siya og murag ambadzo na jud nga panglamaw na jud ba mo nang kabantay mo nga gakalinga kog kuskus, gakalinga po kog hungit sa baba. Ano ba kay murag lami na jud siya kanon kay humok-humok na jud siya. Unsa karon ang lutuon karon, ang himuon karon is nilubihang Alaskan king crab. Murag parang kailan lang gani lubihang alimango man ta. Lajuan naman tag abtan ni abot naman tag Alaska. Murag makuzapan jud ang Alaskan king crab ani nga klase nga recipe ba kay man siya maana dinhi magsige ra man ni siya og buttered shrimp o puura po ni sige buttered shrimp so man karon ato ni siya patilawon og nilubihang alimango style na makatingog pa ning kraba nimo ingon gud ni siya og ladyo mo kog gigikanan gikan pa kog Alaskan diyan abot no ni igor dito mo alubihan di ba ay syempre sani man di ay natunong makaskamot ni Misintia alubihan gazug ka. So first thing first nga buhaton naton is mag-slice tas mga panakot. So simple ra jud ang mga panakot ani sibuyas, ahos, usual nga makita ninyo. Pero naaji ingredients ani nga kung wa jud ni sa imong ingredients o wa jud ni sa imong nataran, di jud na siya mahimong nilubihang Alaskan king crab, nilubihang alimango, di jud na siya matawag nga nilubihan og zamoy hamutan. Kay mo jud nay naghatag og kanang kiba, kanang inigsimhot pa lang nimo moingon sa kang nilubihan. Will basin pag ingon ka nga naa siya lubi, gibutangan nimo og lubi kung way hamutan, kung wa to iyahang murag aroma jud nga murag mo pa stand out sa imong nilubihan. Ako yawa stand out. Dili jud na siya matawag nga nilubihan. So kani siya nga klase nga recipe is dili tanan gahimo ani, wa ko kahibaw kung tanan bang taga Bohol kahibaw ani kay murag sa awang pagka matikod murag halos tagalubok ra man si Ruy tigama ani nga klase nga dish or something like that. O tingog lang pud mong mga tagalaing lugar basta sa awang namatikdan no. Wa mo jud koy tigkita nga magbuhat ani nga dish nga kani nga dish is mga nasundog pa ni mga katiguangan. Makaingog katiguangan. So muna na atong along Alaskan king crab ganing sakay pa jud ni siya eroplano. Laban madyo pa ang awang kaning sakay eroplano. Ako kanus apa ko makasakay eroplano rong panahon na. Di ba? So marang karon ato sang hugasan ni siya. Actually dili man po mo ni siya tantong buling kay gikan man ni siya sa pinakalawod nga dagat jud nya. Di man siguro pod bulingon atong dapita. Kay wa may pampers. Di ba? So ato ra siyang hinluan niya, awa na siyang as usual nga makita ninyo if maggama jud kog nilubihan, gusto jud ko nga buhi na siya pag abot na buhi na siya. Napatay ra na kay syempre ikaw kun tungaon ang lawas ug di ba ka mamatay. Di ba? So awa na siyang gitunga kay gusto kong kana bang
mulabas jud ang iyang kuan niya, dili po ko ganahag alatan siya daan sa tubig kay sayang manggutong natural flavor nga gikan sa dagat. Gusto no tog masagol sa nilubihan mo na siya sekreto sa nilubihan jud kay mo labas man na may kaugalingong tubig ag katong di ba katong lubing o manggipang kuskus, so inigbutang nanos kaha ato manggawas nag mga katubigan ato together sa tubig nga natural tubig gikan sa mga awang nga inyong gigamit or sa niba alimango, inana na siya mo na siya sekreto. So maghaling sa tas ato ang atong pugon, kaya dugay-dugay na siya gamit ning pugunan no kay kapuyan jud ko magamit ani kay sige lay ko mag for example mag awang tawag aning iduso mo kinahanglan pa man ko munaog makaduyan na mabutbut ka lang naog do so man panagsara ko ti gamit ni labi na if kinahanglan na jud mo nang awan na jud na siyang sige i-open ang kuan open ang sesame sesame diba? So gitimplahan na no ang nilubihan, di pud na makumpleto guys sa witi. Dapat naa jud na siya sa witi, asinan nimo, yang gibutang kana ganing sili at sala na optional na sa pro ang naa jud ana jud kana jung ahos, luya, sibuyas kana. Wa pud nakalimot pud kog paminta na no naa po na siya paminta dapat. Unya karon gahawb ko og saging, dahog saging kay importante na siya sa nilubihang alimango ang pangwaon jud na ng mga tiil ang pampuston pero wa no akwaan ning tiil kay masayang kuspurma sa king crab gusto ko inigluto ana gadupa pa siya ba kay para lami tanan sa picture di ba so giinana ra no siya awa siyang gitawag anang gibudbudan ano anang mga lubi unya awarang gitakuban og kanang dahog saging awan na siyang kay puston man tanak dapat gud no kay kanang dahog saging nagdugang po na siya og aroma kabantay mo anang kanang suman di ba og suman og biko mao-mao man ta pero naji kaibahan ang suman kay syempre gilukot siya og kanang tawagan ng dahog saging kay ang saging gadugang po na siya og wala ka kahibaw hindi mo lang napapansin pero meron siyang tawagan na na i-apply sa imong pagluluto na unsa na so man nga huwaton na nato siyang mga pila ka minutes unsa sa katong murag tubig nga nakita nyo nga awang gibutang sa nilubihan kuanto siya sabaw to siya sa ambadyon sa ora po siyang actually magama akong nilubihang alimango dili na jud no siya sabong inadto kay maluto jud siya nya mako manggod ang king crab so mabalaka kog dili jud siya maluto so aw siyang gisagulan jud atong katong ambadyon ba katong buko juice kay pero dili kay daghan pud kay gamay ra man putong buko juice so as long as kuan ana so gitakuban na og kanang dahog saging kay wa may takob nga mako so dahog saging na lang kay para dili jud musingaw ang iyang kainit ba kay para jud manuot-nuot jud ang kainit di ba so gitilawan ho murag okay naman purito sa mo jud ning nilubihan aside sa adobong bisay manok nga pinauga so manang nangandoy jud ko sa una nga makagama kog nilubihan nga Alaskan king crab ang gamiton o karon natupad na jud kay syempre kasagarang manggiluto jud og mga inani nga klase nga bungacious nga tawag aning seafoods buttered seafoods yun na ilang gamit karon gusto kong maiba traditional jud na siya nga klase nga seafoods nga kuan dito mo lang mahahanap. Bitaw tinuod nga pagka-istorya local jud ni siya nga dish nga wadyo koy nakita ang restaurant nga nag-serve ani nga klase nga dish kay panagsaon ra siguro nakahibaw ani kay tiniguang lagi ni siya nga dish lagi. Unya karon partida ang gitunluan sa king crab tuyo ug suka. Kung mabuhi pa lang ning king crab ani bakuron siguro wa ka kudzapi. Gikan pa kog Alaska nya imo ra kung itunlo sa tuyo ug suka pang sinugba magbaboy man na siya. Di ba kay ganahan ba ko og butter pero hapdusan jud ko kaduyag kaon so mo nang gusto jud nang i-enjoy ang king crab so mo nang itunlo jud siya tuyog suka kay tong first time ko nakakaog king crab jud usar ka buok nga tiil sa Japan to siya nga ultimo nga gisugbara jud to siya gisugbara unya gipisikan rag lemon maura arang ani na sa Pilipinas ra may grabe uy kay makaluto nga daghan sa may pangsagol bisag unsa mga na ta oy kamera di ay and that's it this is Miss Cynthia itadakimasu. Inani siya forma. Pero naluto, ma'am. Ba nga na. Basta kinahanglan jud ni kanang i-overcook bitaw. Ano naman? The best ang tunluan. Ang tunluan simple ra jamo toyo suka. Kamatis daghan sibuyas sili luya na kay dili hapdusan magugog mga butter Leng!
Di na tami manawag kay kuangan ra. Bitin daw mo. Dili na tami manawag kay kuangan ra. Ginoo di ay. Sa unay tiil. Ay, bay. Kuangan naman din yung usa ka pang usang tao rin siya. Kag cellphone mo Sabi nagikutasan ka. Asam tiil. Isa. Aw, ay mais. Ikaw din tumoy diyan, ikaw din tumoy. Kunin may uno dama. Wow. Yun sa pagbuak. Di lagi sila muli ron. Di na buak lang gunting na. Ano ko kubing? Di na. Di ka he. Lagi. Nakakabra ka bing? Saan ang isa dun gunting? Hait ti sa. Ano? Ari ang pinagsabi ang mga pagbuak. Okay. Uy. Aglubi. Kani may lami isudan kaning lubi. Kani may lami ang unod. Dinay sa gano, maayra da guntingon. Usap gunting. Na unod na. Bayab mo. Puti-puti man. 5,000 kada paak. Kuskuso nimo na pag gani unod Ayaw jud pang labay na kay pang sup-supo. Kaya pang ano pang harvest. Kani sup-supa. Ako ba? Sabi diwa ko. Kani mo nga ma-overcook jud, mura man na half cook ra. Kulami siya. Kabantay ka anang shrimp nga o masobraag luto kay kahit igunahan. Kana itong mabuo kani inani o sobra ni siya luto. Mo to siya murag mabuo ang unod. Wo. Good. Dagat. Nanimahong dagat Alaska. Si Uno, si daghan siya basta bagkugi kag abre. Tangag kamatis. Tapos sili. Lay kabayad mo niya. Bagtak og awang, ha? Lay kabayad mo ni. Bet. Dapi. Ay mo na kay 5,000 na ba ng kadahongit? Ang dili ko tas mo ba? Oh, lig. Dami uno din dako. Yam. Kani dayon sa tindana. Gabi. Mahurot lagi na ng usa ka kaning inani. Kay wag ko na ni udto. Iguntingon na di na para sa alimango nga gahi mo shell. Pero naon pa. Hait ang Mga kana ni unod na. Hadi ah. may luto rin. Angay man crab gakaliog. Question and answer Kana bang gapulutan ra? Kay kutas na damo. Di man ni angay pang malakas ang sudan. Angay ra man ni sudanon og daw ka gapujo sa Alaska ba tong Pinay in Alaska ba. Nga limang kada adlaw na stock crab. Ano nga mura na lagi Sakit pa. normal na nila nga sudan. Hinta po diyan. Kaya ka mama na. Di lalim man day. Gunting para ko. Pagunting ka te. Gunting. Kaya day hatag o ibili na. Di siya. Tulo ari. Tulo. Kita. 100 over 100 dugo ni ro. Pa grabe na. High blood ba niya? Viking yan. Lala ko. Nani kita napay mga uno. Ano uno kisa na sa to giduhon ani mo kare. Kani dagan pa sa dili ilabay ni kayo aki. Susuk-sukon ni kaning mga gamay. Kanina ni mga unod pa. Nalagi nanimahong Alaska. Bare mo dong yung mamay pagkan tong lawan ni tanaw din.
Gahi good kay na mo nang gigunting no nang nani ilawom. Lala mo, Bio? Aning nani ilawom ani gigunting mo kay nang hawid man. Alaska nga crabs, lami pa. Pareha ba awang ning Pareha ra pasakan? bag. Unsay imong Damis kuan damis, pa damis ni nga crab. sa katong kasag. Lahi ra tong kasag. Wala ni si Pingpi man. Katandi. Barato ra gud mo ni siguro itong Sa Pinay Alaska? Pinay in Alaska ba. Limang kay mo reklamo na siya kay daghan na mo silang stock. Kinane harap kada adlaw sila sudan nane Subo ka. kablas. Kanang manguha manakop sa inane. Kinadi. Mo na to Oo, 25,000 damo niya. Damo gamay na di uno. Di ba kanang magbuho sila sa Uba na mga gay na. Ja. Pa. Sila pa mak. Kagid mga korek, ang ilog na yung smoke ka. isa. Sabi? Dabaw? Close the door.